Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Okay, yan sa ilang tanong. Ang problema lang ni tanong. Nang kuwan ba? Dili. Ang sa pa ang giniguan. Basa ta ani. Guba di mo do kay sigwas pang. Pag nagka-abli to. Dili may naglangilang. Mabasa akong sapatos uy. Di lagi patrada. Down uy. Kana mo ilam dari mabor man. Teka. Mabor lagi na. Ba gili kaya nagho sapatos Oh, naging okay. mabasa. Pumot video na kalang man. Dili na basa. Ay lang ka. Tukod up tabang. Hinahinay ra kay ang pisik. Ah. No, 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 no. No, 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 no. Isang ko rin puto sa layo ra, tubig. Uy, Basilyo. Amak sa. Nagba yan. Naka na agad how. kisa to niyo. Lauro. Si Lauro. Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Ano ba tingnan uy? Napaghapon ba ni asing nga niya? Wala. Artinya, Piyo ba? Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Road trip, broom, broom. Ako luwi ng klase. baik, alun na ubos. A few moments later. It's me Sim playing Busy app.